Hoy girls, paminaw mo. Hoy girls, una-una ang kakapoy sa inyong ginikanan. Ayaw mo sigbiga-biga sa walay hinungdan. Hoy, girls. Wala na ipatumpik-tumpik pa. Kay sa panahon karon, lisod na, dapat praktikal na ka. Ayaw, pailad sa mga laking, walay laing gubuhat, kundi pasakitan ka. Una-una imong ginikanan, walay laing gubuhat, kundi magmalipayon ka. Hoy girls, yung kagalingon ng respeto ayaw mo pagamit o bisag kinsa. Girls, silusuhan yung pag-eskwela. Labong aduna pa mo'y ginikanan nga aga sa purta. Maong ayaw nyo sayang-sayang nga kay basin sa katapusan, magmakay ka. Hoy girls, kapramis-pramis mo sa una nga magtinarong mo sa inyong pag-eskwela. Pero nganong karon, bata pa, wala na yung pagdadalaga. Hoy, girls. Ayaw hutdain yung oras sa panguyap-uyap na butang. Kay huna-huna sa panahon karon, puro nakabuang. Mauna kung gusto kang masuccessful pohon, huna-huna una imong kaugmaon. Girls, dili lalim para sa mga ginikanan, umupahuman sa inyong pag-eskwela. Maong ayaw sayangin ang opportunity ha, kay aron iblis ka ni God, kay gatarong ugakogi ka, kay aron pohon aduna kay healthy ug malipayo na pamilya.